Hapon mga igsoon, mao rin ang asawa. Ang asawa ko magtuo nga maminyo ko. Kani ang asawa tubang la ba? Murag ka na unsa ni? Super. Nagkuan siya, naghimo ni siya og kanang nagkuan siya na naghiwa og saging kay sagol sa landang. So kay maglandang iba. So mao ni akong asawa, proud kay ko ni akong asawa mga igsoon. Ako mag-expect na mao ni siya ihatag sa Ginoo nako. Ay nagtuo man din ako maminyo. Binong galap. Ito din ako minyo ba niya. Gitagaan ko gigayon sa Ginoo nga makabiyahe sa Hong Kong. Kung ma-expect nga gitugot ko sa Ginoo first time ko nakasakay ng eroplano. Gipalabang ko sa Ginoo sa kadagatan, kahanginan, kapanganuran. Kay tuwa day naghuwat dito ang pagtuon ko mga igsoon nga moadto ko Hong Kong, makaabot ko Hong Kong kay mo sangyaw sa mga balita unya magturtor, magsusuroy sa mga nindot nga dapit apan gitugot sa Ginoo nga maabot ko dito napita kay naday ang akong naghuwat dito na naghiwa-hiwa sa saging siya. So unexpected kay ba, so first time nga nakasakay ko eroplano and then atong time man then mao dito kay gihatod ko sa Ginoo ngadto sa akong prinsesa. So ako expect ba, so saan siya kadako nga blessing sa akong kinabuhi kay siya nagtudlo na ko unsaon pagpanilhig, unsaon pagpanglimpyo, unsaon pagkaos kay sa una salbahis pa kay ko. Di ko ako tanan senyorito ko sa mong balay, ako lang itsa-itsa ang mga labhunon. Akong maid, akong mga maguwang, akong mama o papa, mao na akong maid pero karon iya akong gitudluan o kung saon pag matrabahon sa balay. Mao ni akong asawa. So perfect ni siya ang gipartner sa Ginoo nako. Tungod kay katong akong mga pagkulangon ang mga butang di na ko hibaw-an niya. So mao na nga gitudluan ko niya, mao ni nga siya day gi-partner sa Ginoo. Ang akong weakness mao po strength niya. So balance ba? Mao ni siya akong asawa. Taga Jinsan din siya mga igsoon, taga Jinsan. Layo kay ako taga Bohol, siya taga Jinsan. Pero sa mo na ilang ingon nga di oy malayo pero pinagtagpo ng tadhana, di ba? So akong salamatan ng Ginoo ni akong asawa, ngani ni siya. Ngani ni siya pero ngani pag primerong kita na ko nini. Okay, ikaw yung uy gwapa pero maguwang pa man ako ni siya mga igsoon. So na kay bao. Ato ba good love? Maguwang ni siya nako og 10 years, di ba? So mura siya bata tanaw no pero nailad ko ba. So Lie against the light mo. so mao to mga igsoon nga. Pag primerong kita, uy guwapa siya pero niingon ko sa una I don't wanna marry an old woman. Di ba? So pero mao na giingon nga pila ra ba istorya ning abot ang mga pila kay gayon nga dito ko sa Hong Kong nga nagsige hinahinag pitik ako kasing-kasing ug akong gisuklan kay naman nagingon ang balaang kasulatan nga ayaw salig sa imong kasing-kasing kay malimbongon Jeremiah 17:9. So mao na nga bisag murag nay pinitik kag gamay wa gid nagsigira ko og worship ni Lord dito. And then niabot ang nagdagan ang pila ka adlaw mga igsoon akong realize nga murag siya naman gyud. Pero ako nagampog siya na ba wala ko nagana. So ako lang gihuwat pud nga mo pitik ang kasing-kasing niabot ang adlaw nga ning pitik pud ang kasing-kasing nga gibati siya nga murag ako na daw. Pero ningon siya nga kani mauta man ni siya na nya bata pa po di magsilbi. Apanada ko porsyento gamay kay pastor to. So hantod to make the long story short, ningabot ang panahon nga nagkasabot mi kalit mo wa mi nagagi uya-buya may largo may desisyon nga magbinyo. Mo to nanawag ko sa mama ko me. Mama ita sa Jinsan ha nari kay uyab ha. Tingwa ko mama mga igsoon. Kay wa man siya gi kuan mao ni among anak ko. Tatakaw na ayo na kay nagistorya ko. So mao ni siya mga igsoon. So mao na-shock sila akong mga pamilya pero mao na ginadiha God works in mysterious way. Diba? Ang gahom sa Ginoo. So ang nindot yun mga igsoon maghuwat ta. Ako, ano mo ko na ma-expect? Ako una-una, sige, magsunod ko ni mo Lord, magsunod ko, mawali ko, bisan asa, dalha ko, bisan asa, wala ko nagkaplano maminyo, pan, siguro nakita sa Ginoo nga, right time na yun, sumayo ning maghuwat ka, mga igsoon, sa right time, may hatag sa Ginoo, kaya di ka magbakay. Okay, kung mag-una-una ka, matinga ka, basin, mga bit na, imong partner, pero kung maghuwat ka sa right time sa Ginoo, kung ano siya, kanang perfect yun mga igsoon, kanang manay gitawag, o higugmaon ka, biyan sa tawag na expectation mao ba na siya gugmaon ka sa tibuok niyang kinabuhi no di ni siya basta-basta mulingi og laki kay bisag ingani ra niya akong naong nga igsoon makita ni sa gwapo maingon siya mas gwapo pa jud ang akong bana di ba di basta-basta di ba lang okay ra ngana na siya so mao ni siya mga igsoon lakaw na siya so bye na God bless bye bye.